Padayon ta sa ato ang serye sa basahon sa Efeso nga mao ang plano sa Dios sa iyang katawhan. So dinhi nagisgot usab kita mahitungod sa iglesia. So doon ako'y pangutana ang atong musantob sa atong ununa nga mangutana nganong niya man ta dinhi karon? Nganong niya man ta dinhi sa NRA, Living Word NRA. Nganong ni simba man ta, nganong ni ata karon dinhi. So based sa mga nahibaw-an sa survey, kasagaran sa mga iglesia, nianhi lang ang uban tungod kay routine na lang nila, ilan na lang schedule. Unya ang uban sad kay naa sila'y time nga nabakante sila, mo ani sila sa simbahan. Mo appeal sila og fellowship. Nasay mga panghitabo, no? I'm not talking about the mga tagagawas, no? Kasagaran din na anak may tabo usab sa ato ang mga kaigsuonan nga muanhi dinhi, pero subo palandungon nga wala gid nila mahibaw ikon unsa gyud ang tumong ug tuyo nato sa pag-anhi nato sa simbahan sa atong pag-fellowship. Nasay muanhi kay gusto mo tanaw sa ilang pastor nga way balda. Kay nahitabo mo ko di sa una dito sa lain nga iglesia ni. Na wa gani ang katong pastor nga mao regular nga mo preach. Mungutana din na sila nga si kuan ron ang mo preach, no? Siya di ra ba? So dili na sila mo fellowship, dili na sila mo simba. So makita nato nga ang pagsimba di nato dili ni sa ato kundi ni anhi ta dinhi sa maong iglesia kay tungod sa usa ka audience of one. Ang Dios mao atong gianhi. Dili ang atong mga kaigsuunan, dili ang ato ang building, dili ang ato ang pastor, kundi ang importante kayo ni ata dinhi kayron mamati ta, maminaw ta ug makat-on ta sa mensahe nga ihatag sa Dios kanato. Nay usab ang uban nagatan-aw lang usab sa usa ka iglesia nga usa ka organization. Apan sa dili pa ta mo padayon, atong basahon ang ato ang sitas nga atong gikutlo gikan sa Efeso 1:22 ngadto sa 23. So akong gihangyo ang tanan. Atong basahon mga igsoon ang ato ang sitas nga ato ang gikutlo sa atong mensahe karong kahaponon. Ato kining gikutlo sa basahon sa taga-Efeso kapitulo 1:22 o 23. Atong dunganon og basa. Og ang Dios nagpahiluna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom sa iyang mga tiil. Og naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia. Nga mao ang iyang lawas ang kahingpitan niya, nga mao ang naghingpit sa tanan diha sa tanan. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo Lord nga imo na usab kaming gidala dinhi sa imong iglesia. Lord, nagampo kami Ginoo God nga kun unsa man ang imuhang katuyuan sa among kinabuhi. Ikaw lamang Ginoo ang magiya kanamo pinaagis pagpamati sa imong pulong ug pinaagi sa imong balahan nga espiritu nga maghatag kanamo kaalam diin makabaton kami Ginoo kahibalo Ginoo Lord God sa mga katuyuan nga imong ipadangat dinhi nining maong iglesia ug sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Lord, himuo lamang kami Ginoo Lord God nga instrumento niini Ginoo Lord God nga tigpamakba sa imong pulong ug nagampo ako Ginoo Lord God nga ikaw ginumuhikap sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing sa imong mga katawhan. Ingon man usab Lord nga ikaw magpataliwala kanamo nining maong dapit ug ang imong balang espiritu magpakita sa iyahang milagro dinhi nining iglesia Ginoo God. Salamat Ginoo kinang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So natay tulo ka importante o mahinungdanon atong mahibaw-an
mahitungod sa iglesia, no? So ang una nga importante nato nga mahibaw-an nga kausbo nato atong panghuna-huna pinagi sa iglesia mao nga gikan sa pagkamakaugalingon ngadto sa pagsentro sa Dios. Gikan ug sa English pa na from self-centered to God-centered. Mao na ang una, ang ikaduha na gikan sa pagkasiguro sa kaugalingon ngadto sa pagsiguro sa pamilya. Consumer to family. Kay usahay ang atong giuna-huna ang ato rang kaugalingon. Ang ikatulo ana gikan sa pagkapamintaha o pagkahakog ngadto sa pagkamanggihatagon, no? From taker to giver. Gikan kay kita gusto kayo ta nga permitang makapabor, no? Ang pagtan-aw nato sa iglesia murag usa ka sinihan. Nga nianhi ta dinhi aron mo tan-aw ta sa salida unya gusto tang mo enjoy sa ato ang gitan-aw. O kaha entertainment nga gusto mong mo enjoy sa ani dinhi sa nagbarog nag-entertain kaninyo. Kung inyo gani silang mauyunan, makita na inyong ipadayag, pinaagi sa inyong pagpakpak sa inyong kamot, pinaagi sa mga inyong applause. Pero sa ako nang gikaingon ng mga igsoon, ang iglesia, kita. Nianhi ta dinhi, tungod kay doon natay namati, nagtanaw, nagbantay, ug ania sa atong atubangan, sa atong taliwala, kay kita niya dinhi with the audience of one. Ang Ginoo mao'y sentro sa atong pag-anhi dinhi sa iglesia. Igo lamang kitang gidala dinhi mga igsuon aron pagtuon sa pulong sa Dios aron siya mahimaya sa tanan nato nga makatunan nga gikan sa mensahe nga ipadayag dinhi sa maong iglesia. Mao na nga ang unang kinahanglan mausab ang ato ang pagpananaw diha sa iglesia. Mao nga kinahanglan gikan sa pagkaugalingon ang atong pagtan-aw sa ato ang kaugalingon atong wad-on usbo nato ngadto sa pagtan-aw nato isentro nato ngadto sa Dios. Diretso ta nga mutan-aw sa Dios mga igsuon bisan kinsa pa ang nagsangyaw diha dili importante ang preacher kundi ang importante ang mensahe nga gipadangat diha kaninyo tungod kay dili na iya kundi mensahe na nga gikan sa Dios. Dili nato kalikayan nga usahay himuon na lang nga leisure o pagpalabay sa higayon ang iglesia ang ato ang pagtambong sa pagpangalagad sa Dios. Sa ako nang gikaingon, naay usa ka tawo nangutana siya nga naay usa ka inila nga tawo nga musimba ni anang maong iglesia. Nangutana siya sa opisina, "Sir, musimba ba ning tawhana karong Domingo?" Niingon siya nga, "Wala ra ba ko kay baw?" Siya di na siya moanhi sa simbahan, dili day musimba. Siya di sa ko kay baw. Pero ang akong nahibawan, nga kanang tawhana, diri man na magsimbahan, pero di ko kay bawo og naa siya karong Domingo. Pero ang akong nahibawan, nga kanunay naa ang Ginoo nining maong iglesia. Di ba? Mangutan na sila, naa ba ning maong tao, musimba ba? Makita nimo nga wala siya musimba kung nga naminaw siya dito sa pulong sa Ginoo or naa siya audience of one apan ang iyang gisimba tungod kay naa ang iyahang amigo, naa ang inila nga tao, naa ang iyang parinti ug si bisan kinsa man nga himuon natong katarungan nga kita madasig nga moani sa iglesia hinumdumi nga kita matag-usa nato nadasig ug madasig kita sa pagsimba pag-ani sa atong iglesia tungod kay kamo iglesia, tungod kay kamo ang iglesia sa Dios, kita ang lawas sa Dios. Nianhi kita dinhi dili sa usa ka tumong o sa laing tumong o sa laing hinungdan kundi ang tumong og toyo nato mao pagsimba o pagdaig sa ato ang buhi nga Dios. Dili sa unsang katarungan mga igsoon.
Dinhi sa Efeso 2, sa Efeso 1:22, sa unang higayon, sa sulat ni Pablo, gigamit niya ang pulong nga iglesia o church. Dugay-dugay kining niabot nga punto sa iya pagpanabot. Nga diin usab makahuna-huna ta kung kita nagbasa man ta sa Biblia, makahuna-huna usab kita nga dili kaayo mahinungdanon kang Pablo ang iglesia. Apan sukwahi ang atong gituhuan tungod kay kung mabasa nato sa Efeso, gibubo ni Pablo ang iyahang pagdaig ngadto sa Dios alang sa iyang panalangin, sa iyang plano o katuyuan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Nagampo siya og kaalam, paglaom o kusog gikan mismo ngadto sa Dios. Tungod kay kung kita mga igsuon ang atong saligan, ang atong kaugalingon, wala gyud tay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Mao na kita maghinalig gayud. Ug diha sa kinapungkayan sa iyahang katingalahang pagampo ni Pablo, iyang gisgutan ang mahitungod sa iglesia. Ug dunay usa ka butang. Inigabot kung nagisgot si Pablo og iglesia o kita magisgot sa iglesia. Usa ka butang ang ato gayud nga matandi mahisgutan o mahinumnuman kung kita magisgot sa iglesia. Kinsa man? Si Kristo. Si Kristo mo'y atong masulod sa atong unahuna ug ato dayng mosantop sa atong unahuna bugon maghisgot kita og pulong nga iglesia. Atong basahon ang Episo balik tungod kay kini mapuslanon kung maghisgot kini may tungod sa iglesia. Atong balikon nag-ingon dinhi sa 22, Efeso 1. Ug ang Dios nagpahilo na sa tanang butang aron mahisakop ilawom sa iyang mga tiil. Nakakita mo ng pulong nga iyang mga tiil si Hesukristo na mismo. O naghimo kaniya nga ulo. Kinsa man ni nga ulo atong giingon dinhi sa maong bersikulo. Si Kristo kay mao ang ulo sa iglesia. O ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia siya ang labaw, siya ang ulo. Sa 23 nag-ingon nga mao ang iyahang lawas. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanan diha gayud sa tanan. So og atong tan-awon pagbalik, ingon dinhi nga ang tanang mga butang gibutang sa iyahang tiilan sa Dios. O maghisgot tag tanang mga butang mga igsuon walay gipinig ana gawas sa Dios nga maoy nagbutang sa tanang butang sa iyang tiilan. Ang tibuok universo, ang tibuok kalibutan, ang tibuok katawhan gibutang sa tiilan ni Kristo sa atong Dios aron kita mahimo niyang lawas ug siya ang ulo. Mao ni ang kahingpitan niya sa tanan gayud diin ang tanan mahimo gayud tungod kay siya man ang labaw nga pangulo o ulo sa tanang mga butang. Mao na ang atong tan-awon, mao ni ang gipasabot ni Pablo sa iglesia nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia ug kita ang lawas. Mao giniuna natong masulti kung maghisgot tay iglesia. Ug ito atong huna-hunaon mga igsuon. Ngano man nga importante man si Kristo sa iglesia. Tungod kay gihimo kini sa Dios alang kaniya para sa kahimayaan sa iyang ngalan. Imagine na kuno ninyo kung ang eskwelahan, dako kay eskwelahan atong tawgong eskwelahan, pero puro estudyante, way maestra. Matawag ka na natog eskwelahan. Sama ra usab na sa iglesia nga wala si Kristo. Dili nato na matawag nga iglesia kundi ordinaryo lamang kana nga pundok. Sama sa usa ka kotse o auto. Naay auto. Masakyan, madala, mahatod ka bisag asa. Ang problema, ang auto way driver. Mao gihapon na sa atong iglesia, kung wala si Kristo nga mao ang ulo, wala tay kapadulngan, wala tay kapaingnan, sama sa kotse nga walay driver. Pananglitan ng eroplano, mao may maghatod sa daghang mga pasahero, kining abyon, gitawag man lang abyon, maghatod og daghang pasahero apan walay piloto. Unsa may gamit, sama ra usab sa iglesia,
Kung wala si Kristo, walay gamit. Tungod siya ang pinakaimportante. Ug atong mahitungod sa iglesia, mao gayud si Kristo, tungod kay siya ang ulo sa tanan mga butang, apil na ang kinatibuk-an nga gibuhat sa Dios. So ang anong punto nato, gikan sa pagkamakaugalingon ngadto sa pagka-sentro sa Dios. Nasayod kita mga igsuon nga wala gyud kitay katungod nga mupasentro sa atong kaugalingon tali sa Dios ug sa iyahang mga binuhat. Tungod kay atong nasayran si Kristo ang ulo sa tanan, wala kitay katungod mulabaw sa Dios. Samot na nga mosentro kita diha taliwala kaniya. So atong makita dinhi sa Episo nga giingon dinhi siya ang ulo ug ang tanan ay sakop ilalom siyang tiil. Naghimo kanya nga ulo ibabaw sa tanang butang. Para asa? Para sa iglesia. Ingon ni ana gitan-aw sa Dios nga gihatag kanato si Kristo aron mahimong ulo o kita nga mga katawhan niya mao ang lawas tungod kay kita dili building ang gipasabot nini kundi kita mao ang iglesia. Makita usab ni nato sa Salmo 8:6 nag-ingon, gihatagan nimo siya og gahom sa pagdumala sa mga binuhat sa imong mga kamot. Ang gipasabot dinhi sa salmista mga igsuon, gingon dinhi ang tanang butang ginimo ilalom sa iyang mga til. Ang gipasabot niya yung salmista sa panahon sa daang tugon o sa Old Testament nga dihang gimugna sa Dios ang tao, siya ang nagdumala sa mga binuhat sa Dios. Apan dinhi sa Episo 22:23 gipasabot dinhi nga siya si Kristo mao ang ulo, siya si Kristo ang nagdumala sa iyahang iglesia. Basahon nato sa 1 Corinto 15. 27 nag-ingon kay gipailalom sa Dios ang tanang mga butang diha sa iyang mga tiil, apan sa pag-ingon nga ang tanang mga butang gipailalom kaniya, dayag nga dili lakip niini ang Dios nga mao ang nagpailalom sa tanang mga butang diha kaniya. So labaw gayud ang Dios sa tanan, diin si Kristo gihimong ulo sa iglesia ug gipailalom niya ang tanan. Apil na kita mga igsoon ug apil na ang tanang gimugna ang kabuhatan sa Dios diha gibutang sa tiilan ni Kristo. Apan sa dihang gibasa kini ni Pablo, sa dihang gisulti kini ni Pablo ang maong gisgutan sa maong Salmo, excuse me, aduna siya nakita nga bagong dimension. Nga sa pagkatinuod, iyang nakita dinhi nga si Kristo ang labaw gayod sa tanan. Tungod kay si Kristo ang katumanan sa plano sa Dios dinhi sa kalibutan. Sa iyang tanang kabuhatan, ang tanan anaa siyang mga tiil. Tungod kay siya gihimo sa Dios nga ulo ug nagmando sa tanang butang. Mao kana ang iglesia. Matod pa sa Efiso 1:10 nag-ingon nga usa ka laraw nga tumanon inigabot sa tukma nga panahon sa paghiusa sa tanang mga butang diha kaniya, mga butang sa langit ug mga butang sa yuta. Sudaan ang giplano nga ihiusa ang tanang mga butang dunay laraw o plano nga tumanon inigabot unya sa tukma nga panahon nga hiusahon ang tanang butang diha kaniya, lakip na ang iglesia. Ingon ni ana kaimportante sa Dios ang iglesia mga igsoon. Mao ni gingon ni Pablo nga daan na ang Dios naghiusa sa tanang butang diha kaniya, sa butang sa langit ug sa yuta. Gidala sa Dios ang tanan sa universo o sa tibuok kabuhatan sa paghatag og dungog ug pag-alagad ni Kristo. Walay exemption. Apil kita ni ana nga gipasabot din nga gidala ang tanan sa Dios aron sa pag-alagad ni Kristo. Mao na hinungdan nganong niat karon. Mao na hinungdan nganong kita namati sa pulong sa Dios tungod kay kita gihigugma nato si Kristo ug nasayod ta nga nining taknaa, nining gayuna, nining panahona ug nining sa kakahaponon naay namati kaninyo ug nagtan-aw kaniyo ang usa nato ka nagpaminaw ang audience nato nga mao ang Dios. Wala na hilain.
Mao na nga sukwahi kaayo nga aduna tay mga katuyuan nga dili mahisubay sa kabubuton sa Dios sa atong pag-ani sa iglesia. Nianhi kita dinhi aron lamang aron sa usa ka tumong og tuyo, paghimaya og pagdaig sa atong buhi nga Dios. Dinhi atong girepresentar ang atong kaugalingon, isip buhi nga halad ngadto kaniya. Isip kita mga katawhan sa Dios. Inumdumi ang nagmando sa tibuok universo, anaa kaninyo. Anaa kanato. Mao gini ang katingalahan kaayo nga kamatuoran. Gasa nga dili gayud matukib sa atong una-una bisag sa atong pagpangagpas. Diin kini naghatag kanato og kusog nga kita magpakabuhi sa gahom nga moadlok ug mohadla unya kanato. Tan-awa ang panahon karon. Unsay nahitabo? Samok, gubot, gubat, tanan, napay katalagman, napay kalamidad. Mao lagi pasabot dinhi nga bisag unsa pa ng mga gahom dinha nga mohadlaw ug mohadlok kanato, hinumdumi nga si Kristo kauban ninyo, si Kristo anaa kaninyo, si Kristo ang ulo ninyo sa iglesia. Unsa may inyong kahadlukan kung ang Dios anaa kaninyo? Nga nasayod kita nga siya man ang labaw sa tanan. Giun sa paghatag sa Dios si Kristo ngadto sa iglesia. Nasayod ba mo nga ang bugti sa paghatag sa Dios ni Kristo diri sa iglesia mao ang kamatayon niya sa cross? Mao ang kamatayon niya dito sa Kalbaryo aron lamang kita mapasaylo sa atong mga sala. Matod pa sa Efeso 1:7 dingon dinhi, diha kang Kristo na angko nato ang pagkatinubos pinaagi sa iyahang dugo. Ang kapasayloan alang sa atong mga kalapasan sumala sa kadato sa grasya sa Dios. Wala kitay gikatampo. Wala kitay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Ug ang napakahanindot pagyud ani mga igsuon, ug gihatag kanato ang balaang espiritu nga maoy nagsilyo sa matag usa kanato, sa matag usa kaninyo, isip nga kamo nagtimal-an ug dunay timailhan nga kamo gipanag-iya na sa Dios diha ni Kristo. Gipanag-iya na kamo sa Dios diha ni Kristo. Efeso 1:13 nagingon, pinaagi kaniya kamo usab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita, mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya, gipatikan pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo. Mao na gihimo sa Dios sa pag-ila sa iyahang katawan, mao na gihimo sa Dios sa pagpatik sa iyahang iglesia. Mao na timailhan nga kamo gipanag-iya sa Dios diha ni Kristo Isus. Sumaw na nga ang atong pagkamakaugalingon. Usbo nato ang ato ang pananaw, dili sentro sa atong kaugalingon, kundi ibalik nato ngadto ang atong pagsentro sa atong pananaw ngadto sa Dios. Ibalik nato. Mao ni ang ikaduha nga importante usab nga atong tan-awon. Gikan sa pagsiguro sa kaugalingon ngadto sa pagsiguro sa pamilya. Ang illustration ani sama sa madto ka sa mall ba, kanang mga supermarket, labi mag-sale, no? Nakalimot na ta kay gigamhan ta sa atong kalipay nga naay barato kay nga paliton. Labi na gyud sale na ana daghan mabitaw usahay ni asa man to akong misis ano. Muhingo nga kanang sale magsigir nagbalik-balik, no? Unya ang akong giingon nila nga ang importante kayo kung ikaw mo gasto sa imong kwarta, huwata kun unsay imong paliton, dili kay ikaw mangita og palitonon, kay bisan pag magdakag usa ka sako nga kwarta, mangita kag palitonon kuwang pa na, di ba? Mutuo mo ana? Dili pa igo. Mo na importante kayo. Bisan sa ato ang panalapi, kinahanglan dunay tay idea, tagaan tagkaalam, mga tagkaalam sa Ginoo kung unsaon nato paggamit. Kay magpaturagas lang ta sa kapulihay, ikaw magmahay, kay wa gyud kay gigambanay diha sa imong pamilya tungod kay ang imong bahandi imo namang gigasto sa mga butang
nga dili may nungdanon. Mao na nga kinahanglan nga kung kita gusto tag unsay atong sa kaugalingon, atong tan-awon yun nga atong balihon ngadto sa atong pamilya. Mga taga Efeso 1:22, 23 atong ingnon, atong basahon pagbalik. Ug ang Dios nagpahiluna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom siyang tiil. Ug naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa mga butang alang sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanan, diha sa tanan. Sa 1 Korinto 12 mga igsoon, makita nato tanan dinha nga gipadayag sa pulong sa Dios kung unsa ang lawas ni Kristo. Ang kabahin sa lawas, kita ang kamot, ang uban ang tiil, ang uban ang mata, ang uban dalunggan. Ingon ni ana sa matag ang ilustrasyon sama sa ato ang lawas. Sa ato ang kaugalingon, lain ang mata, lain ang dalunggan, lain ang baba, lain ang kamot, lain ang tiil. Og dili san makaingon ang kamot nga dili man ko tiil, di ako'y labot ana. Hinumdumi mga igsuon sa ato ang lawas aron maato gimahibaw-an nga usar gyud kita daghang bahin kun ang imong kumingking masakitan dili ba apil man ang tanan. Daghan nga bahin sa lawas apan naa sa usa kalawas sama sa iglesia. Daghan kita dinhi kabahin sa iglesia, kita ang mga bahin o part sa iglesia diin gihiusa kita sa usa kalawas diha ni Kristo nga siya ang pangulo o siya ang ulo. Ang iglesia para ni Kristo. Ug dili lamang si Kristo alang sa iglesia kundi ang iglesia alang usab ni Kristo. Nagsulti si Pablo mahitungod sa iglesia isip lawas ni Kristo ug ang katumanan niini. Sa ato pang iglesia sentro sa Dios sa iyang mga plano sa tibuok niyang kabuhatan diha ni Kristo. Gisentro sa Dios ang tanan niyang katumanan sa iyang gibuhat diha gisentro niya nga ato ni Kristo. Diin si Kristo mao ang ulo sa iglesia, diin ang iglesia kamo kita. Kini nga plano walay kalabutan ang katawhan mga igsoon tungod kay kun duna man tay mga plano dili gyud ta makasiguro nga eksakto ang atong plano. Ang plano sa Dios aduna gayoy espesyal kaayo nga pagtutok diha sa katawhan sa iglesia. Ang mga magtutuo sa dihang nakatigom diha ni Kristo mao ang sentro sa katumanan sa plano sa Dios diha sa tibuok universo. Usa kini kakamatuoran nga kita nga muduol aron pagsalig ug pag-ila kang Kristo ug aron kita makadawat nining espirituhanong panalangin, kita mitumaw aron mahimo siyang bantugan ug nasayod ba mo mga igsoon nga pinaagi kaninyo ug kanato nga kita ang iglesia, kita ang katumanan sa plano sa Dios. Kita ang katumanan sa plano sa Dios. Tungod kay ang iglesia usa ka pamilya. Ang iglesia, pamilya, usa ka pamilya diha ni Kristo. Atong tanaw ng taga Galacia 6:10 nag-ingon dinhi, busa ingon nga kita adunay kahigayunan, buhaton nato ang maayo ngadto sa tanan nga mga tawo, ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Sakop sa panimalay sa pagtuo. Ang gipasabot dinhi nga ayaw tan-awa ang imong kaugalingon, ayaw pagpaniguro sa imong kaugalingon kung unsa may angay natong unahon, unaha pag-una ang pamilya o ang panimalay sa pagtuo. Tungod kay ang Ginoo, ang Dios na mag-igo nimo. Dili kinahanglan nga kita maniguro sa atong kaugalingon. Kay kanang tanan nimong buhaton sa Dios paggangon na, dili na magdugay. Tungod kay ang gusto sa Dios nga kita mahimo niyang instrumento, mahimo niyang mga butang sa iyahang mga panalangin ngadto usab sa iyahang mga katawan, nilabi na gyud sa pamilya diha sa pagtuo sa Dios. Apil na ang tagsa-tagsa nato ka pamilya. Mao na atong tan-awon nga kinahanglan dili na nato siguroon ang atong kaugalingon kundi atong siguroon ang atong mga mahal sa kinabuhi. Atong siguroon atong mga kaigsuonan na kinahanglan, ilabi na gyud ang mga igsuon dinhi sa iglesia. Mao na atong makita mga igsuon nga gipasabot niini nga unahon nato pagsiguro ang pamilya ni Kristo. Kita
Gingon dinhi si Kristo na banhaw na og naglingkod sa tuong kamot samahan diha sa langit nung lugar. Ang iglesia dili lang usa ka institution. Kini dili lang ni ordinaryo nga komunidad. Dili kini usa ka organisasyon. Kining iglesia nagtutok kini sa katuyuan sa umaabot nga langit nung realidad. Ang kamatuoran nga kitang tanan pagadad-on unya sa Dios ngadto sa iyang gingharian, ang iyang iglesia. Mao ni ang iyahang gipanalanginan. Mao ang katumanan sa nabanhaw nga si Kristo. Diin mao na ang nagmando sa langit nung gingharian. Mao ni ang katuyuan sa Dios. Iyang gipakamatyan ang iyang iglesia tungod og alang sa katumanan diin sa iyang pagkabanhaw. Mao kini naghimo na karon siya nga nagmando sa langit nung gingharian, nga nagtan-aw siya sa iyang iglesia. Matod pa sa Efeso 4:12 nigingon dinhi, aron sa pagsangkap sa mga balaan alang sa buhat sa pagpangalagad alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Mao ni gisulti ni Pablo nga kini nagsangkap sa mga balaan, pinaagi sa tibuok pamilya sa Dios, pinaagi sa iglesia, nagsangkap sa mga balaan alang sa buhat sa pagpangalagad aron paglig-on sa lawas ni Kristo. Diin mao ang iglesia. Mo na importante kayo mga igsuon nga dili ta magduha-duha. Dili kita mag-usik sa atong kahigayunan sa paghimo sa mga butang nga walay hinungdan. Atong tan-awon kung unsay katuyuan sa Dios, dili lang sa matag usa kanato, dili lang sa kadaghanan kundi sa tibuok gayod nga iglesia nga iyahang gipanguluhan. Daghan ang mga igsuon nga usahay himuon na lang nga murag grocery ang iglesia kung unsay ilang makuha. Apan gidala kita dinhi aron ato ang makit-an ug atong mahinumduman ug atong makatunan nga si Kristo mo'y naghatag kanato sa tanan nga panalangin. Ang Dios mo'y naggiya kanato ug siya ang tanan alang kanato. Dili kay unsay atong makuha, kung dili isip iglesia, unsa may atong mahimo diha sa pagpangalagad sa Dios. Unsa may akong buhaton aron ako makatabang sa akong mga kaigsuonan. Unsa may himuon ako nga niaman ako sa iglesia alang sa kabulahanan sa tibuok katawhan nga niya nining maong iglesia. Ayaw tan-awa ang imong kaugalingon. Tan-awa ang gihatag kanimo sa Dios. Dinhi na mong bersikulo mga igsuon atong makita nga si Pablo aduna gayoy mensahe nga gihatag kanato. Mao ni nga dagadala kanato sa ikatulong nga punto. Sa ikatulong nga punto ngingon dinhi nga gikan sa pagkahakog. Nature na nato mga igsuon nga kita gusto kitang daghan gid atong makuha. Bahala na nagwa na sila ila diha basta niya ako'y daghan. Ang atong pagkabintahoso, ang atong pagpamintaha, gikan sa pagkahakog o pagpamintaha ngadto sa pagkamanggihatagon. Lisod buhaton, imposible nga matuman, apan hinumdumi nga walay imposible sa Dios kung kitang tanan musalig kaniya ug mutuman kung unsa may iyang kabubuton sa ato ang kinabuhi. Sa atong pagpamintaha, sa atong pagkahakog, mangutana ko, doon na ba kita'y naangkon nga kaayuhan? Doon na ba kita'y naani nga maayo sa atong kinabuhi? Na niabot ba ta sa punto nga kita nagmalipayon sa tinuod kay nga kalipay nga gikan ni Kristo? Wala. Dili na mahitabo tungod kay ang bugto nga kalipay nato mao ang presensya sa Dios sa matag usa nato kakasing-kasing. Dili kita magtan-aw sa mga material nga butang. Mao ning bersikulo mi conclude si Pablo nining maong kapitulo di iyang gipasabot nga ang iglesia mao ang lawas. Kita ang kamot og tiil og si Jesus dinhi sa kalibutan gitagana kita nga maka-impluwensya kita sa mga katawhan sa atong palibot. Nga kita makasangyaw sa pulong sa Dios, nga ilang mahibawan, nga ikaw kabahin sa lawas ni Kristo, diin na hisakop ka nining maong iglesia.
Mao na usay ug dunay mangutana wingon asa man ang imong simbahan, asa man ang imong iglesia. Ug ikaw tinud-anay ka nga Kristohano, nasabtan nimo kun sa ni iglesia. Mutubag gyud ka nga diha ako nangalagad sa Dios. Tungod kay ikaw ug ako ang iglesia. Nindot man kaayo ang mga plano sa labi na gyud kitang mga Pinoy, no, mga Pilipino. Ang ato gyud damgo, ang ato gyud pangandoy nga kita makaadto sa gawas, makatrabaho o makaeskwela. Apan hinumdumi. Sayon kay nato istoryahon, ang mangita ko dito og simbahan inigabot nako didto. Aron ako makasimba, aron ako maka-fellowship. Nakalimot ka nga ikaw ug ako ang iglesia. Muingon ka nga inigabot nako didto, nagampo ka sa Dios, nangayo ka sa Dios, inigabot nako didto nga mahimo akong iglesia ni anang maong lugar. Nga magamit ang imong pagkasakop sa iglesia ni sa Dios. No. So kini nagpasabot nga kita managlahi og kahimtang isip Kristohanon. Aduna kitay managlahi nga kahibalo, aduna kitay managlahi nga abilidad, mga lain-lain nga gigampanan nga mga papel sa kinabuhi ug mga talento aron pagtuman sa katuyuan sa Dios alang sa kamayaan sa iyang ngalan. Gitagaan kitang mga talento, gitagaan kitang mga skill sa Ginoo, kahibalo dili ni alang sa ato ang kaugalingon, kundi ato ning gihimo alang sa kamayaan sa Dios. Tungod kay kanang tanan gikan gayud kaniya. Wala na gikan kanato. Kay usahay og atong tan-awon labi nagdaghan na kay tag-accomplishment ang atong mga accolade, ang ato ang mga achievements makita nato. Atong gitan-aw nga kun dili pa ko bright, kun dili pa ko kamao, kun di pa ko bantugan, di ko makakuha ni ana. Nakalimot kay igsuon. Nga imong kaalam o kalantip sa imong salabutan ang Dios ang naghatag. Mao nga tanang nakabuot nimo sa imong kalampusan, sa imong kaayuhan, sa imong kinabuhi. Inumdumi nga ang Dios mao'y naghatag ana. Si Kristo mismo ang nag-uban kanimo kung ikaw tinud-anay gayud nga sakop sa iglesia sa Dios. Atong tan-awon o gamito nato ang ato ang kaugalingon nga kita makatan-aw sa mga katawan sa palibot aron sa pagtabang o pag-amuma kanila isip mga igsuon diha ni Kristo sa maayong pagpamuhat. Kay sama nga ang lawas usara og adunay daghang bahin ug ang tanang bahin sa lawas bisan daghan usara kini kalawas ingon usab niya na diha ni Kristo. Kamo ang lawas ni Kristo ang matag usa kaninyo kabahin niini. Kabahin kamo sa lawas ni Kristo. Busa ni anhi ta dinhi ni fellowship ta ni anhi ta dinhi dili lamang kay tungod doon natay katuyuan personal sa ato ang kaugalingon, ni anhi kita dinhi kay namati ta sa mensahe sa Dios ug mismo ang Dios anaa sa inyohang taliwala. Naminaw. Nag-uban kaninyo. So unsaon ninyo pagkasayod nga ikaw adunay kasing-kasing nga pagkapangalagad sa Dios? Kitang mga katawhan, mga igsuon, ang ato ang pagkatao, ang ato ang paghahakog atong pagkabintahoso, gipicture na to ang iglesia nga murag usa ka restaurant. Kananan. Nga iniadto nimo dito sa kananan, di ba? Musud ka labi nagmahalon. Anaan ka sweeter. Sir, unsa may gusto nimo? Mino, ana dayon, no? Nya na pay welcome drinks na ba? No? Ang uban na ang banwa. Mao nay ganahan nato nga kita alagaran, kita serbisyuhan. Unsa ka kun moadto ka usa ka mahalon nga restaurant, inigabot nimo, good morning sir, good afternoon sir. Sir, di ay towel sir nga kana pagpili og lamisa dihang imong lingkuran nya trapuhi. Limpyuhi. Nya mahalon nga restaurant. Dili kita gusto niya na tungod kay ana asa to ang kinaiya nga kita gustong alagaran, dili kita gusto ang moalagad. Nung saan yung pagkasayod gando na kay kasing-kasing sa pagmangalagad. Imo kini makita sa higayon nga ikaw makabaton og oportunidad sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Pagpakita sa gugma sa Dios pinaagi sa pagpangalagad o paghatag og labaw nga interes sa uban kaysa imuhang kaugalingon.
Mao ni higayon nga imong makita nga ikaw nangalagad sa Dios tungod kay baliwala nimo ang imong kaugalingon. Imong gisiguro ang uban tungod kay nasayod ka nga mas labaw pa siyang nakinahanglan ug dili ka angay mabalaka tungod kay ang tanan nimong panginahanglan ihatag kana sa Dios basta imong pangitaon ug una ang iyang katarong ug ang iyang gingarian kay ang tanang mga butang nga nagakulang kanimo iya kanang igahatag. Dili kaniya pasagdan ug dili kagayon niya bayaan. Unya ang kamatuoran nini dili gyud kita makahimo nini kun ang atong pangahuna-una ang atong gipamuhat, ang tanan atong gitutukan, mao lamang ang atong kaugalingon. Nakasentro sa ato ang kaugalingon, ang atong tumong, ang mga kaayuhan nga gusto tang moabot sa atong kinabuhi. Wala didto sa uban, labaw sa tanan, wala sa iglesia. Mao na atong bantayan mga igsuon. Kaya ang matuod ug tinud-anay nga Kristohanon, mao katong nagpakabana kanunay. Kung unsay mga mahimo niya nga siya makapangalagad una sa Dios, ikaduha ngadto sa iyahang mga katawhan ug iyang mga kaigsuonan. Kinaiya nato nga gusto kitang makalabaw sa uban ug kanunay nga makadawat kaysa mohatag. Gustong alagaran kaysa mo alagad. Atong tanaw ng basahon sa Marcos 11 gisulti. Marcos 10:45 nag-ingon. Atong basahon, tanawa ninyo ang maong bersikulo. Unsay gisulti, kay ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran kundili aron sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Unsay gihimo? Ang anak sa tao, si Kristo, si Ginoong Hesus, wala mo anhi aron alagaran kundi mianhi siya ngaron siya mo alagad sa iyang mga katawhan nga makasasala. Nianhi siya aron pagluwas sa mga katawhan nga wala nay paglaom. Nianhi siya og iyang gibuhis ang iyang kinabuhi pinaagi sa kamatayon sa krus aron kita malukat. Aron siya makahimo kanato kung unsa man ang iyang gihimo sa pag-alagad kanato sa iyang katawhan nga dapat unta nga maoy gilansang ug maoy kastigo o gipaantos. So wala siya moanhi aron alagaran. Maunta na konsepto na to. Maunta na nasa ato ang panghuna-una. Nga importante gayod nga kita ang mga lagad kaysa ikaw ang alagaran. Mao ka na ang kinabuhi ni Kristo din sa pag-anhi sa kalibutan. Busa kinahanglan gayod nga usbo nato ang atong mga panghuna-una. Usbo nato ang atong pananaw sa atong kinabuhi. Usbo nato ang ato ang mga pangandoy sa atong kinabuhi nga diin mawala ang ato ang kaugalingon sa picture. Makita nato dinhi kung ang atong buhaton ang ibang mahimaya ang Dios. Makita nato nga ang atong buhaton makatabang ba sa iglesia sa Dios. Makita nato dinhi kung unsay atong buhaton kung kini kinahanglanon ba gayud nga alang gayud sa kayuhan sa iyang makatawhan diin nga mao ang iglesia ang kabahin sa lawas ni Kristo. Mawagtang na ang ato ang mga panguna-una. Dili kita moanhi dinhi kay gusto kitang unsay atong makuha. Ulabaw sa tanan di ta mo anhi dinhi kay ni anhi lang ta dinhi kay moingon ta nga bati ang sermon sa pastor. Dili ba na gikan sa pastor ang gisermon? Gikan ba nas pulong sa Ginoo? Dili ba may magkuha dito og mga isang yaw na mo dito sa Wakasan o dito sa Classic? Nakaibaw mo kung sana? Bisaya, liwayway, uwan pa. Wala may magkuha na. Kung di kikuha na mo sa balaan nga pulong sa Dios. Ug ang Dios mismo mo'y naghatag niya namang pulong. Kami igo naman kami instrumento nga mo padangat yan ang iyang balaan nga pulong aron ang inyong kinabuhi malipayon o kamo mapadayon sa pagpangalagad sa Dios nga diin makahimaya ug may subay sa iyang kabubuton ang inyong tanan nga pagabuhaton. Ingon ana mga igsuon. Busa kinahanglan atong usbon, atong pangunahuna, gikan sa pagkamangkaugalingon ngadto sa pagsintro sa Dios. Gikan sa pagkamakaugalingon ngadto sa pagsintro sa Dios. O gikan sa pagsiguro sa kaugalingon ngadto sa pagsiguro sa pamilya, ilabi na sa pamilya sa Dios, diha sa iglesia. O gikan sa pagkahakog
ngadto sa pagkamanggihatagon. Kuhaa ka na ang inyong panghuna-una. Kuhaa ka na ang inyong mentalidad nga kamo gusto nga adunay daghan hinumdumi bisag unsaon pa niyo pagpundo sa mga panalangin nga ihatag sa Dios ang mga material nga butang mahanaw kanang tanan mga igsoon. Ningon ang pulong sa Dios nga ayaw pagpundo o mga treasure din sa ayuta. Kay kutkuton na siya. Mahanaw ra na, madunot na siya. Hinuon pagtigom ug bahandi ngadto sa langit. Basig na mangutana, unsa man ako ituboy na akong kwarta ngadto sa langit, dili na mao mga igsoon. Ang gipasabot niya na sa Dios, katong iyang gitudlo kanato nga love one another. Dili kita nagkinabuhi nga kita rang usa. Kay walay tao nga mabuhi nga sirang usa, ilabi na gyud sa espirituhanong aspeto sa atong kinabuhi. Mao na nga makita nimo sa Biblia, love one another, pray for one another, lift up one another, kanang one another. Di ba dunay laing tao? Mahimo ba na ang one another kung ikaw rang usa? Dili na mahimo nato. Mao na gidasig kita sa Dios iyang pulong nga kinahanglan magpakabana kamo. Kita magpakabana sa matag usa ka nato. Dili nato tan-awon ang atong kaugalingon. Mao kinahanglan mausab atong pagunhuna gikan sa pagkamakaugalingon, sa pagsiguro sa kaugalingon, gikan sa pagkakug ngadto sa pagkamanggihatagon. Mao ni atong pangayoon sa Dios aron makapundo kitang mga bahandi dito sa langit, dili dinhi sa yuta, tungod kay ang tanan mahanaw ug di na nimo makita. Nigaabot sa panahon. Daghan kitang masulti mga igsoon mahitungod sa iglesia. Mga pangutana mahitungod sa mga tao, mga pangutana mahitungod sa pamilya, mga panagtigom, komunidad, liderato o doon na may mga structure sa ato dining building o sa atong gitawag og iglesia. Doon na kita yung mga pangutana kung unsa may atong prioridad. Doon na kita yung mga pangutana nga asa ang maayo magmisyon. Daghan kayo mo santop sa atong una-una, tinuod kining tanan mahinungdanon. Walay dautan ni ini kay kini ato ning gikinahanglan. Mo ni atong gitan-aw nga at kita makatabang apan atong tan-awon ang pinakauna ug pinakaimportanteng butang. Kay kung kining mga butanga mo'y nakabisi sa atong kinabuhi, kay kung kining mga butanga mao lamang atong pagahisgutan, atong masayloan ug atong makalimtan ang pinakaunang butang ug kini walay lain kundili si Kristo nga atong Dios. Mag-unsa man. Gingon niya sa pulong sa Dios, mag-unsa man kung anaan nimo ang tanan. What profits a man if he gains the whole world? Apan ang iyang kalag, atua sa kalaglagan. But loses his own soul. Ingon ni anak, busa dili kita magpadani sa kidlap sa bahandi. Dili kita magpadani sa silaw sa mga katigayunan nato. Tungod kay kanang-tanan, mahanaw ra kana. Ang pinakanindot nato nga atong huptan o atong gunitan sa atong kinabuhi aron masintro kita ngadto sa Dios, siya mismo kay siya ang pinakadako nga bahandi alang kanato nga dili gayud mawagtang nining kalibutan na og hangtod sa eternidad. Mao na ang importante nga niya ta dinhi mao iglesia aron mausab ang atong pananaw nga wala kita mo anhi dinhi aron do na tay makuha para sa atong kaugalingon, kundi ni anhi kita dinhi kay nagpasalamat ta sa Ginoo nga dunay nagsangyaw sa iyang pulong ug nagpasalamat ta sa Ginoo nga bisan pa man ni ana naa siya naminaw, anaa sa inyong tupad, labaw sa tanan, anaa sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kung inyong giisip nga kamo mga Kristohanon, gisilyuhan na kamo sa balang espiritu, gipanag-iya na kamo sa Dios, diha ni Kristo. Diha ni Kristo. Daghan kitag ikasulti. Apan usahay atong makalimtan nga ang pinakaimportanteng butang mao ang Dios nga labing gamhanan, mao si Kristo nga niya dinhi nagpahiluna nato sa kalibutan. Nagpahiluna sa tanang butang diha siyang tiilan gikan sa Dios nga aron kita mahimo niyang kabahin sa iglesia ug siya ang ulo. Mao na akong gi-example ganiha, wag unsa man ang usa ka sakyanan nga dili man nimo magamit kun walay driver. Magunsa man ang abyon kun walay piloto. Magunsa man ang eskwelahan, unsaon pagkakat-on sa mga estudyante kun walay magtutudlo. Sama usab sa iglesia kun wala si Kristo, wala ang tanan.
Walay kapusalanan ang atong pag-ani dinhi kun wala nato isentro si Kristo sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi dinhi nining maong iglesia. Mao na magpasalamat kita mga igsuon nga bisan pa man sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan ato nang makita ang mga panghitabo nga dili nagyud maayo sa atong mga pananaw. Apan nagpasalamat kita nga ang Dios kanunay nagagiya kaninyo. Dili lamang ninyo na makita, apan hinumdumi. Ngano man nga makasunod adlaw, makamata man ikaw, naawa nimong gikaon, dili gani kita mo pasalamat sa atong buhi nga Dios nga nagprovide niya na tanan. Usahay gani ni kaon nato una pa ta makahuna-huna og pasalamat sa Ginoo sa dihang napasok kas kanon nga imong gikaon. Okay. Sorry Lord. Ampo dayon. Nya kay nakakaon, ang nagsugod na magkaon, ang ampo, automatic sa kayo. Salamat, Lord. Hinuno ang mga igsuon, wala kita magtiaw-tiaw sa itong kinabuhi nga Kristohanon. Kita ang kamot, ang tiil, kabahin sa lawas ni Kristo. Ug atong makita din ang bugtong rason nga kiniposible nga mahitabo tungod kay si Jesus sa wala pa siya musaka ngadto sa trono sa langit, sa wala pa siya muadto dito sa iyahang gipuy-an nga gingarian, una siyang nanaog dinhi sa kalibutan. Nanaog una siya dinhi sa kalibutan, nagpuyo sa kinabuhi nga sama sa ato ang kinabuhi. Apan wala siya sala, wala siya makasala. Nagpuyo siya sa kinabuhi nga sama sa atong kinabuhi apan wala siya makasala. Gisakit, nagantos ug namatay sa sala nga wala niya mahimo. Kita ang kriminal. Kita ang salarin ug sa Tagalog ba. Kita ang sad-an sa Binisaya. Apan kisay ni angkon. Mao na ang bugtong rason nganong dili ngano kini posible kaning mahitabo kanato nga kita mahimo kitang kasakop ug kabahin sa iglesia sa Dios nga ang ulo mo si Kristo. Ug tungod sa kadako sa iyang gugma diri kanato, iyang gitubos kitang tanan. Iyang gitubos pinaagi sa pag-ula sa iyang hamili nga dugo, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Dili lalim ang kasakit nga giantos ni Ginoong Hesus tungod og alang kaninyo o kanako. Tungod sa kadaghan sa sala o kadako sa sala sa kalibutan o sa lamang ang miangkon si Ginoong Hesus alang sa kaluwasan sa tanan. O kita mituo sa iyang gibuhat o sa iyahang pagkabanaw sa ikatulo ka adlaw ato kanang gituhuan nga mao kana ang nahitabo. O human sa 40 ka adlaw siya mibayaw ngadto sa langit. Misaka siya ngadto mibalik ngadto sa langit ug mulingkod sa tuo sa iyang amahan. Nasayod kita ni ana, makita nato na sa buhat. Basahon sa buhat. Misaka siya aron pagdumala sa tibuok kabuhatan sa Dios. Tibuok gihimo sa Dios. Nisaka siya dito aron siya na magdumala nini dili lang sa kabuhatan sa Dios kundi sa matag usa ninyo kakinabuhi. Atuas siya dito. Si Kristo mao ang ulo sa tanang butang tungod kay siya para sa iglesia ug ang iglesia para kang Kristo. Ug nasayod ba mo mga igsuon nga sa iyang nahimutangan siya nagsudong, naglantaw sa iyang mga binuhat, sa iyang mga katawhan, andam sa paghatag sa iyang gugma alang ni atong ni bisan kinsa nga moduol kaniya. Si bisan kinsa nga moduol ug mosurrender siyang kinabuhi. Ug siya ang kugalingon ngadto sa labaw nga makagagahom. Wala siya nagpahuway sa diyang nahumana iyang misyon ng kalibutan kundi siya nagpadayon sa pag-atiman sa iyang katawhan, nagsudong ug wala gayoy mulabay sa iyang pananaw. Matod pa sa Hebrewanon, wala gayoy mulabay sa pananaw sa Dios. Ang tanan mga panghitabo dayag sa mata sa Dios, busa siya ang mas nasayod sa atong kinabuhi ug sa atong umaabot ilabi na gyud sa eternidad unya nga ato ang padulngan.
Mao na mga igsuon nga dili nato tan-awon nga ordinaryo kini atong panagtapok. Dili nato tan-awon nga kini usa lamang kapag nagtapok nga diin kita magkailhanay, diin kita namati sa pulong sa Dios nga atong ipalapos sa pikasdunggan. Hinunua kun unsa inyong nasabtan ang pulong gikan sa Dios, gigamit lang kami instrumento kana mosulod sa inyong dalunggan, ayaw ipalapos sa pikas kundi ilohos sa inyong kasing-kasing. Aron inyo kanang pagapuy-an ug inyo kanang ma-apply sa matag adlaw sa inyohang kinabuhi. Dili kami ang hinungdan tungod kay ang instrumento wala gayoy kagamitan kung wala ang Dios nga mo panalangin ug mo gamit ni ana. Mao na ang importante kayo ang mensahe, dili ang nagdala sa mensahe. Tungod kay ang mensahe anaa diha ang kamatuoran nga ang gisulti sa Dios alang sa kaluwasan sa tibuok katawhan. Inumnumi ang iyang gihagit kanato nga kinsa katong muduol kaniya nga mohalad o musurrender siyang kinabuhi. Andam siya og tagana sa pagpasaylo niini. Kinsa katong muduol og mga pasaylo sa iyang mga sala, siya andam og tagana mo pasaylo og muhinlo kaniya. Atong basahon aron pagmatuod sa 1 Juan 1:9 unsa may giingon diha. Luyo sa pagkamakasasala sa iyang mga katawhan, apan sa hidihang nakita nga wala nagyutay kapadulngan, kita miduol ngadto sa Dios ug nangayo og pakitabang kaniya ug gingon dinhi kun isugid nato ang atong mga sala, siya kasaligan ug matarong nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug maghinlo kanato gikan sa tanan pagkadili matarong. Duna pa bay laing makahimo niya na? Ug sa tanan nga midawat kaniya ug mituo sa iyang ngalan, maghatag siya kanila og katungod nga mahimong anak sa Dios. Unsa may kamatuoran niya na mga igsoon atong tanawon sa Juan 1:12. Apan ngadto sa tanan nga midawat kaniya sa mga mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Pulong kana sa Dios. Dili kana ordinaryong pulong nga nagpamatuod nga siya mohatag kanato og kahigayunan nga mahimo kita gihatagan kita katungod nga mahimo kitang anak sa Dios. Gikan sa kabahin sa lawas ni Kristo, gikan sa kabahin sa iglesia, kabahin sa lawas ni Kristo, andam siya nga mohatag kanato og katungod nga kita mismo ang tibuok iglesia mahimo nga anak sa Dios. Dili kita kakapangita bisan asa niya ng saad nga gihimo kanato sa Dios. Busa importante kayo, pangutano nato ang atong kaugalingon nga kita isip iglesia, kinsa may priority ninyo sa inyong kinabuhi. Kung moingon kamo nga ang inyong priority mao si Kristo, so sa ato pa tagai og prioridad ang iyahang lawas nga mao kini ang iglesia. Gamita ang inyong pagkabahin sa lawas aron kamo magkahiuyon nga magkahiusa diha sa pagpangalagad sa Dios. Walay mo sukwahi tungod kun ikaw mo sukwahi dili kakabahin sa lawas sa Dios. Mao na ang importante kayo nga kita ba nagiusa o katong mga perspective, katong mga panghunahuna nga ato nang gitun-an, isalikway nato, ipadapli nato ug atong ipatigbabaw ang atong paghinigugmaay sa matag usa isip usa ka iglesia. Mao na ang kamatuoran, mao na ang tinud-anay gayud kun unsa gayud ang lintunganay nganong ni ata dinhi. Wala tamuan ni dinhi para sa atong kaugalingon kundi nianhi kita dinhi aron mahimaya ang atong buhi nga Dios nga mao ang bugtong naminaw nagtan-aw sa ato ang gibuhat niining taknaa sa kahaponon. Atong pagpakan atong buhi nga Dios. So atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios, pinaagi niining ato ang pagpangalagad ug ato sa binumduman nga walay lain nga ngalan nga gihatag sa Dios dinhi sa kalibutan nga maghatag kanatog kaluwasan, ang ngalan ni Ginoong Hesus, si Kristo ang ulo niining maong iglesia. Amen. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imuhang pagpadayag sa kamatuoran, Lord, mahitungod sa iglesia.
diin nga ang imong katawhan kabahin niini Ginoo. Salamat Ginoo Dios nga ikaw nagpasabot kanamo nga kun wala ka sa among kinabuhi, wala kami mahimo Ginoo. Isip usa kalawas among giila Ginoo God nga ang ulo nining mao iglesia mao ang imong anak nga si Kristo. Busa tuguti nga kami makapadayon sa pagpangalagad kanimo bisan pa man unsa man ang amo ang atubangon, bisan unsa pa man ang moabot sa among kinabuhi, among hinumduman nga ikaw kanunay nagauban kanamo ug dili mo kami biyaan ug dili kami pasagdan. Ug salamat sa imong mensahe ning kapunon Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.